Usa ang patay samtang 19 ang naangol sa delegado gikan sa Tuba, Benguet sa Cordillera Administrative Region human madisgrasya ang gisakyang van adtong Miyerkules sa gabi sa National Highway sa Carmen, Davao del Norte. Matud sa impormasyong nakuha sa Superbalita Davao, si Tuba Mayor Florencio Bentres miingon nga giimbitahan sila sa usa ka tigom didto sa Tagum City. Kabahin kini sa lakbay aral sa dakbayan sa Davao diin hisgutan ang paghanay sa mga basura, peace and order ug ang pag-rescue sa mga biktima ato sa kalamidad. Apan ang mayor wa nakauban sa delegado human nga nabiyaan siya sa ilang sakyanan. Gingong samtang naglatas ang van sa National Highway sa Carmen, gilikaya niini ang usa ka tricycad nga milabang sa daan, hinungdan nga nabalinto ang van. Sa impormasyon gikan sa Bombo Radyo Davao, matud pa ang biktima nga namatay giilang si Kapitan Francisco Milo Jr. Daling gidala ang mga nasamdan sa Davao Regional Hospital sa Tagum City apan gipangbalhin sa Southern Philippines Medical Center niadtong Huwebes sa kaadlawon. Ang mga programa nga ipahigayon unta kagahapon ug karong adlaw gipakansela. Samtang ang uban nga mga biktima anaa sa luwas nga kahimtang ug ang uban padayon gitambalan sa Southern Philippines Medical Center.